Sa ngalan samahan ng sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsoon, atong gisaulog karon ang kapisahan ni San Simon ug San Judas, mga apostoles. Aron kita maanlam ning santo sa kasaulugan, pagayon ta ang kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mamahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon tagna sa Dios makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kada isa'y ang mga tao dinhi sayo ta. Ginoong Dios ng itong hari, disamahan makagagaw sa tanan. Nagasipa kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadbahi kami kanimo, tungod sa imong imaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag nagsasala, sa kalibutan kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing hanagnon, O Hesukristo. Upan sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Dios Amaon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga nagtugot nga makaila kami sa imong ngalan, pinaagi sa mga santos nga apostoles. Itugot ka sa pangama ni San Simon ug San Judas, magmauswagon unta kanunay ang simbahan, ug magdugang ang gidaghanon sa katawhan nga mutuo kanimo. Kini ang mga pangayo, pinagi sa mga Kristo imong anak, nga buhig hari bang kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Kamong mga dili Hudyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga taga-tigulungtod na sa katawhan sa Dios ug ang mga sakop sa iyang banay. Ditukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo
Kamu usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Diyos pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Diyos, ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabii nagapahibalo ngadto sa sunod gabii. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta, milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa kabungtod aron pagampo. Ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Pagka adlaw na, gitawag niya ang mga tinunan ug gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga usab iyang ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres. Si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas ang anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang una nga pangutana nga pwedeng tubagon diha sa Ebanghelyo mao kining asa miadto ang Ginoo. Asa man miadto ang Ginoo dito sa usa ka bungtod. Unsa may iyang tuyo nga miadto man sa bungtod, wala ingon nga nag-outing kundi nag-ampo. Ani usab kita diri sa simbahan. Unsa may atong gihimo dinhi og atong ginahimo kumuadto ta og simbahan ang pag-ampo. Usa ka na ka importante makaigsunan labi na sa panahon karon. Labi na ang mga bata nga mga tudluan ninyo nga muanhi gani sa simbahan mag-ampo. Oh. Kanang pag-anhi dinhi, it is not to play but to pray. Ngano ako nang gisulti tungod kay para makita nila unsa ang katuyuan nga muadtong simbahan. Nga muadto pananglitan nga simbahan unsa may katuyuan. Sayod kita nga usahay kanabitaw mga bata, dagan-dagan, murag saba, no? Pero sa hinay-hinay nga paagi, short catechesis para sa ilaha, matuluan nga ang wadto ganing simbahan aron mag-ampo. Ano man nga mag-ampo aron maduol sa Ginoo. Lain pa nga punto nga makita nato diha sa Ebanghelyo, mao kini nga unsa man kadugayon ang gi-spend sa atong Ginoo dito sa bungtod. Giingon dinhi og didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Murag kita di siguro ta makahimo niya ng tibuok gabi ta naa dinhi, no?
atong paningkamutan nga ma-revive unta atong adorasyon nokturna nga kanabitaw na ay panahon o mga pagbigil nato, yes, natay mga pagbigil dinhi, pero paningkamutan pag yun nato nga naihimplo diha kay diri sa Ebanghelyo, makita nato nga si Kristo tibok gabi nga nagampo. Di ta makahimo niya na, pero paningkamutan nga natay mga activity nga makaingon kita nga anaa gyud ang unsa ka importante ang panahon sa paghatag alang sa Ginoo. Makita nato ba kaigsunan nga nagpaduol ingon ta si Kristo dito sa bungtod gayon. Unsa man ang kaimportante usab ang detalye kay sa panghuna-una sa mga Hudiyoan, even sa mga kultura, kanabitaw nakas bungtod, mananaw nimo ang gitawag natong dako kay mong panglantaw o taas kay mong panglantaw. Nga dili lang limited imong nakita, kundi taas nga panglantaw, ilabay na gyud sa ilang kultura nga kung naakas bungtod, duol-duol kas Ginoo, physically ba, no? Na duol-duol kas Ginoo, mao na nga nagpaduol ka sa Ginoo. Symbolically, mao ka na ang ilang pangtantaw. Sa ato usab nga punto, na ay mga nagkadaiya nga gitawag natong klase sa simbahan nga makaingon kita murag mas duol gyud ang Ginoo, although we can pray where we want and where we are, pero naay mga significant ka mga simbahan nga makaingon kita nga duol ta sa Ginoo. Panalita mi tag kapilya, panalita mi tag simbahan, parish church, o panalitan mi ta mga shrine, natoy mga pagadtuan, daghang mga shrine sama diri sa panalitan sa atong diocese, pero naa po tay gitawag nga inon nga basilika, naa po tay gitawag nga mga cathedral. Kana ang mga gitawag natong gradation sa gitawag natong paghatag o pagpakabana, mas makaingon kita nga maduol kita sa Ginoo. Pero ang importante dili lamang ang struktura, kung dili kita mismo. Nga kita mismo duol sa Ginoo. O sa unsang paghihang kita duol sa Ginoo, nga atong maamguhan nga gitawag usab kita sa pagsangyaw sa maayong balita. Makita nato diri sa Ebanghelyo nga ang pagpili sa mga apostoles. Unsa man ang makita nato dinha sa ilaha, nga gipili sila sa Ginoo. Para asa man? Para mag-uban-uban lamang? No. Kundili gitawag nga makasangyaw sila sa maayong balita. Sa samang paagi, alang kanato, gitawag kita sa Ginoo sa pagsimba. No? I really admire you nga labi na kaninyo nga kada adlaw nagasimba. Mao kana nga gitawag usab kita sa Ginoo sa pagsimba. Pero dili lamang ang pagsimba ang atong tanawon, kundi ang hagit alang kanato nga kita nakadungog sa pulong sa Dios. Ug unsa man kana ang pagdala sa presensya sa Ginoo, asa man kita padulong og adto. Basically, diha sa balay, nga kini atong pagsimba, unta magdala sa atmosphere diha sa balay, nga anaa ang Ginoo, nga atong gidala ang Ginoo. Umabitaw na nga sa pagkalawat palang daan, naana diha ang hagit alang kanato. Kay nga naman, moingon ang magpakalawat, ang lawas si Kristo, pasabot nga, si Kristo imong gidawat. Kung sa ganay atong tubag, amen. So be it. Ang meaning sa amen is so be it. Nga unta naagayod si Kristo diri sa kaugalingon. Dili lang sulod sa misa, kundi labi na gayod nga kita gipadala, matag misa, kita gipadala, nga dal-o nato ang presensya sa Ginoo. Dili man kita maapil diha sa listahan sa mga apostoles, pero apil kita sa mga gipadala. Apil kita sa magsasangyaw sa pulong sa Dios. Ang atong pagampo ganina mo nga unta managhan ang mga tawo nga mutuo sa Ginoo. Mutuo sa Ginoo. Mao na ang atong pagampo ganina. Ya kinsa man kining makapadaghan sa mutuo sa Ginoo. Una, pananglitan in relation sa atong celebration karon,
ang mga apostoles, particularmente si San Simon o si San Judas, nga sila gitawag aron mas mudaghan pa ang mutuo sa Ginoo. Apan unsa man usab kana? Kita mismo makaaghat unta og mga pipila ka mga taong nga mutuo usab sa Ginoo. Sa unsang pamagiha, dili lang pagsangyaw, kundi sa atong mga binuhatan. Kay diha sa atong mga buhat, mas mutuo man ang katawhan sa Ginoo. Padayon tani sa misa sa atong paglantaw, nga ang mga apostoles, Simon o San Judas, ug uban pang mga apostoles, gipili sa Ginoo. Apan usab, gipili sila sa Ginoo aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Unsa may makahimo nato niana nga makasangyaw sa maayong balita, diha sa pagpaduol sa Ginoo pinaagi sa pagampo. Ilabi na gyud sa atong mga kalisdanan sa kinabuhi, mga kalisdanan sa atong mga dagko nga desisyon kay ang Ginoo gani nagampo usa siya tibok gabi, usa siya mipili sa gitawag nga mga apostoles. Big decision para siya. Ya sa atong kinabuhi ehemplo usab kana. Akara bitaw naay mga higayon nga natay bugat nga desisyon. Apil og muduol kita sa Ginoo aron giyahan kita niya ug lamdagan kita sa atong mga desisyon. Padayon ta sa misa diin kita gitawag nagampo apan usab diin kita gipadala og ipadala. Ug hinaot nga atong mapuy-an kining maong pagpili ug pagpadala kanato pinaagi sa atong makanunayon nga pagsimba diha kaniya, makanunayon nga pagpuyo isip tinuray nga Kristohanon. Isip mga kabahin sa katukuran nga nagsukad sa mga apostoles o mga propeta, atong ipadangat ang atong mga pagpangama ngadto sa Amahan sa kaluoy. Amahan, panalangini kami nga imong giumol uban sa pagtuo sa mga apostoles. Amahan, panalangini kami nga imong giumol uban sa pagtuo sa mga apostoles. Nga ang simbahang katoliko, makanunayong mutubo, pinaagi sa mga pagsangyaw ug panigingnan sa atong mga relihiyosong pangulo ug mga misyonero. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami nga imong giumol uban sa pagtuo sa mga apostoles. Nga makabaton kitag kabaskog ug kakugi sama ni San Simon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami nga imong giumol uban sa pagtuo sa mga apostoles. Nga atong masundog ang pagkamatingdagdanon ug pagkamapaubsanon ni San Judas. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami nga imong giumol uban sa pagtuo sa mga apostoles. Nga ang Ginoo mualim sa mga masakiton ug muhatag kabaskog sa nawad-an sa paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami nga imong giumol uban sa pagtuo sa mga apostoles. Nga kadtong nangamatay, makatagamtam sa kahingpit sa makaluwas nga gahom sa Ginoo nga walay pagkatapos nga kanunay nilang gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami nga imong giumol uban sa pagtuo sa mga apostoles. Maluluyong Amahan, sa among pagampo walang sa uban, makaambit unta kami sa apostolikanhong buhat niadtong gitawag o gipili kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gaygon ka, Ginoo, di sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Duyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug magha
Maigsuon pagamukamor ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan makagawom sa tanan. Dawaton untas sa Ginoong sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kaming nagpasidungog sa imaya nga walay katapusan, sa mga apostoles San Simon ug San Judas, na ngamuyo Ginoo, nga imo untang dawato na kamo mga pagampo, ug imo unta kaming himuon nga angayan sa pagsaulog dining santos nga mga miseryo. Kini ang magipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Dios sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan, ibabaw sa mga apostoles. Aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langiton nga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa manghel nga santo sa langit, nagasangyaw kami sa humaya, duyog sa ilang way huno nga pag-awid. Santos kini ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu ng magsantos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug bihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini Panginong kamo nga tanan gikanini. Kay kini maong kalis sa dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron na masala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Kini misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni sa Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip ang ayan nga muatubang mualagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawasan ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mong simbahan sa tibok kalibutan, imo ang maingpit kami dahil sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab mo maigsuon nga nangamatay. Malao mo na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay dahil sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong ngawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan na makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Usa ta mga santos nga nagatuban sa imong kabubuton. Uban kanila
amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagaw mamahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo ang tanang dugimaya hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa pagampo nga ato samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagiyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung dili ang magsalig sa simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Kini mga kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Kaming nagpasidungog sa himaya nga walay katapusan sa mga apostoles San Simon ug San Judas na ngamuyo Ginoo nga mapaubsanon diha sa Espiritu Santo nga tungod nining among gibuhat alang sa pagpasidungog sa pagpasakit sa mga apostoles San Simon ug San Judas, magpabilin unta kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagin Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios sa makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santo sa misa, dada ang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.